Sa bagay, lang na pa lang na eh. Kasi ano eh. Siguro, nalay nga garado tirabi yata. Baka di na kami pagtalnain no nakainom. Kulang ng garudan kita likon. Naglaing na nga garab tiruot. Subsob nga subsob. Api nga rin agad dito dumakin, gap apad aki ko. Nagkaro, nagpipigsa ti sa uda. Kasi la dragon nagsasaw di babae no ka. Madami nga kasi ni ko. Ni bakit mo? Hindi. Maintindihan may suna. Ore no butatak nga butatak. Kung kunanak okay lang kanya. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Bakit? Sapay lang kumata. Tumama aktat tayo. Taltalong ko. Sapay la ko ma, lakay. Agan anos kalata. Sapay lang kuma bakit? Agdi lang anghel ka. Ta madida problema anti bagasin. Si daon tulatan. Ore pa si daan nagtitarong inaldaw. Naragsaka kon. Madimot bakit no puro tarong. Baka aging anemic ka. Madimot la kay ano, puro karne. Sika naghilig ka ti karne, baka damdama, ma-high blood ka. Kung kakapsuta gamin bakit no mandyang agsida ti karne. Di niya nga rin ti pamigsa kag trabaho nga ay. Panay gamin ti trabaho mla kay. Lalalo ti rabi eh. Madikagtal na. Kaadi nga rin bakit ti nanako ni. Ko? Kadwa ni Popoy ko ni baka siya ah. Nag-sweet dan. Sila lovers in Paris ah. Nakandag ito tartoy daw. Mayat sa tialaw dag ito ah. Siguro nyala da dirabi eh. Pakisman bakit? Uy! Nag-sweet kayon. Madila unay. Baka ko tuning kito. Kisti sa bambaak. Buribor ka talaga ti pinagbiag ko. Apay, madiyo la may danon di balay yawn. Ito pa'y talaga tingatan talon ti trip yaw. Na-press-press ko gamin ito'y baak. Awan ti aircon jibalay, napudot. Wan, saka makawaya kami ti taltalon. Dagamin ni Bintong istorbo eh. Hindi nga maaramid di kayat kong aramidan. Ay, kasi Jaya. Apay, umutog pa lang may tilong makakin bumakitin niya. Kisti sa bambaak. Apay niya ti pinagkungkunam kanyami. Awan ti riknanan. Ti lumakay kin bumakit kaman. Nya kamutan. Napigsapay ato'y baak. Nalaing pay. Sana all. Nyama nga nalaing mo eh. Nalaing ato'y baak. Lalalo ti rabi eh. Naglaing nga sumisid. Tapos kayang-kaya na pay ag-tumbling. Tapos ag-grab pay. Naglaing na. Ano ba? Sa bagay, lang na pa lang na eh. Kasi ano nga eh. Siguro, nalay nga garado tirabi yata. Baka di na kami pagtalnain no nakainom. Kulang ng garudan kita likon. Naglaing na nga garab tiruot. Subsob nga subsob. Ni, madi ah. No galot mo suna. Baka si kati ireklamo na. Baliktad no kan. Diba babae reklamo di lalaki. Kaso, siyak garod ti reklamo na. Ta naghilig ak garod ka no. Punoy bus bertaw, nagswertikan. Di ka pala maustil. Mati ah, api nalaka ti mabalo. Awan to ti ragragsakon. Igdan sa tiba ba to ma? Anating pakpakan mo ta. Kaya nagamin ti dalag nga dak. Pati na palipata. Di nang ti bagbag amit tandar to. Yung baga na, dapat agan anos ti babae. Kuray nang iwat, tadi da panawan. Kasi sa garod baak. Itirabi eh. Madi ko nga mapigilan niya agniwat. Kaya pa ya, anararamidin yung tirabi eh. Kaamumun abaak.
Oray ka sa no bambanog ko ka. Awa uwisin na lata tirabi eh. Apo na yan, nagdakil mata problema mo. Sikapit talaga tayong problema ya. Pero ayos lang baak. Oray narigat ti panagbiag. Naragsak kami lahat ng agasawa. So nga si kabaak, agasawa kamutan ta maranasan ti buhay may asawa. Di ba bakit? Hambak. Madik kayat tinaswait. Tsaka ako baka makasarak pa ti problema ay. Makasupay pakatayak. Mutalan ka nga talaga baak. No, lumakay ka nga raw. Inya ti agasikaso kanyam. Sige man. Kas di ka na o. Kit no lumakayak, di pa tinukaji kadwa kon bumakit mitain. Baka madinto makapagnan, maragregatan tong agaraw-garawan. Baka sakto mo latag si kaso. Ano? Agasawa ka nga tati ubing baak. Mayat sa di ngayon baga ma, masububing kanyak. Kaso, kasano no baga na kanya nga kahit nagbasa o di pabasak nga. Suntuman nga problema ikaw, tapos suntuman nga suro-suro ka. Baka suntuman pagsaksakitan ulo ka. Awa natin nga baak. Adalata rason na. Pilosopo ka nga talaga. Kasano ka nga rin makasawa no kasta ti rason mo. Di agbaak kalatan. Nga bakit awa nato eh. Hanmat nga kasjay. Kit kasanumit nga main. Maminsana lang nagayat. Intaray da pay. Oh, tata maganasan nakpay nga raw dagasawa no kasjay. Tunay kamutin ba? Apay, may sa ti babae ti lubong. Nagadut pa, mabaling ka matagbirok ti sa bali. Kit iso nga ron ti inayat ko. Namuyo lang, intid kom amin nga kabailak kidi nga babae. Ngim indi intareda. Ti animal nga babae, sumuro mo eh. Baak, madi na kamot panawan nata may isa nga babae kahit. Siguro, agdapay ti pagkurkurangam nga nasisita so nga pinanawan na ka. Awam mi tamo nga nagkurangak eh. Ngam adda siguro adi time nga kwa. Dati madikmated nga kayat na. Among mitten di lalaki no nabannog ata. Siyempre no agawis da, tumanggi gamit da duma, di ba? Agda baak ti pinagkurang mo kanya na so nga pinanawan na ka. Gore ka ta panunutat. Ay! Ang bukon! Di ba bakit? Madi na napautot! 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 Ha? Oh, gisti sabam, dala bagbagam mo pa dati kasjay. Nagriga mo ating paliwanagan nga taon. Si Kaman bakit tagpaliwanag kanya na? Narigat talaga paliwanagan nata, baak garod. Sa balyan tayo man latang amin titungtunganin. Madamag ko man, agap apa kayo ano kang agasawa? Bueno ka, dati madimi pagkaawatan, pero nagtungtong kami, maayos mat. Basta, tigasawa gamin kailangan ti suporta ti bawat maysa, kan dapat na anos kayo. Well, minsan, agbang-bangayang kayo about the Pera. problema. Siyempre, lalalo siya kag taltalo na lalalo no awanti may gatag ni sidaan. Nagrigat talaga lalalo awanti balong ti eskwela, di ba bakit? So nga may sa ti pagapapaan minsan ti agasawa, pera awang panggatang ti sidaan. So nga Napulot ti ulo ti... ti babae no ka minsan ngem kaso lang ay aywam no ka no madimi sabsabayan ay pudot ti may isa nga asawa nga Tsaka talaga. natural lang nga di agselos. Siyempre, nagselos ka, ibig sabihin, mahal mo ay asawam. Pero nadatitiwalam di asawam, Bulusam una da nga. Mm. Okay lang mat isuna nga madim lang higigpitan no dati dumalaw kanya mga barkada na. Di ba bakit? Siyempre pagbigbigyan na mo no ka. Yung kas ti buhay ti give and agasawa take lang. dapat. Apeng nga rin dito duma kinugap apad aki ko Nagkaro, nagpipigsa ti sauda. Kasla dragon nagsasaw di babae no ka. Madim nga kasi ni ko Ni bakit mo? Hindi. May intindiya may suna. Ore no
butatak nga butatak. Wek. Kung kunanak okay lang kanya. Nasana yan na. Natural lang di babae bungangera. Gamin. Lalo na sulping ti asawa na. No madidumdumngeg. Kasyay. So dapat ti lalakin hagan anos lata di asawa na. Lagi nang inintindyan. Lalo na napudot ti ulo na. Awan ti pera na babae. No kita day lalaki. Ajay hagan anosan. Lutuan na pay. So kasi talaga tayo asawa. Kasanumit no mamarti ka ti lalakay. Ayos lang mat, no uminom. Basta madi na lang subsobraan. Ano, narigat kami na di madi na amor ti araramida na nasobraan na nga uminuman. No nakainuman, agawid din, mas maturog lang di balayan. At least safe pa isuna. Ay, kas Jaya. Kinumadi nga kwa, dumdum ti saon. Kas tuno kalat ta pamayamon na eh. Iyapan mo, di punganan, kindi ulis nan, di pagin inuman nan. Madi baka makalambri pa jiwar. Di bagada, awan sir-serbik nga asawa na. Nagswerte ka nga lalakin. Di ka pala ma-hostel. Ano, ti babaeng kastan. Nya, bagbagam tabaak. Awan, ikaw na, gwapo ka. When baak, nagwapo talaga nila kay ko. Black handsome oh. Gwapo, si ka lang mamagagapuan, kinila kayo mo. Takay man tan. Makis-istorbo ak ti sweet moment yo. Kababayamit ka niya nga duwa. Tatay pa'y gumabaak. Kamanin bakit? Tulitan. Kumitan ni. Makan.